Nabulabog ang mga lumulupyo sa lungsod sa Tocoran ning probinsya sa Zamboanga del Sur. Diyan napagya ang balita nga dunay wakwak nga nagtikaw-tikaw sa maong dapit. Humanikatag ang video sa social media nga dunay aswang nga nasagaw sa kamera sa cellphone. Din partikular daw nga naitabo sa barangay Tagulo sa nasangpit nga lungsod. Dihang nadawat ang impormasyon, matik nga niresponde sa maong dapit ang tropa sa mga radyoman sa DXPR Pagadian ug FM aron maklaro ang impormasyon. Apan gipangulipas sa mga residente sa barangay Tagulo ang may kuyanap nga video sa social media dungan ang pagsugid nga dili silang lugar nagikan ang video kundi gipasa lang kini sa Messenger o gi-upload diya sa Facebook pinagi sa wa matumbok nga vlogger. Sumala ni Rino Morales, aktibo nga barangay Tanod sa Tagulo. Niadto pang adlaw nga Domingo gikatag ang video diya sa Facebook nga resulta sa kabalaka sa ilang mga isig ka barangay. Kanang mga hitabo sir at nung miaging adlaw nakita na mo na sa cellphone. Pero kung akong balay sa bata na aram duol kayo diha sa balay wala man makikitag na wakwak diha. Diha sa cellphone dito na nahitabo nga dili kay dire pero nabangga lang nga sa muang barangay minitabo. Dili di po na maayo kay pati mga bata din nang hadlok na lang itaon sayo kay mas may po noon kay sayo kay matulog di na mo laglag. Pero dili gina tinuod sa among barangay. Subli nilang gipangugatan nga fake news ang nikatag nga video nga nagdalahig sa barangay Tagulo sa lungsod sa Tocoran. Kasama mo sa Aramino Center, reaching millions nationwide and worldwide for 71 years and back-to-back number 1. Ako si PR Radyo Mantres, Kenneth Bustamante, Tatak Aramen.